Si Marta adunay maayong mga intensyon ug si Hesus nagsalig sa iyang pagkamaabi-abihon. Ang biblikanhong asoy nag-ingon nga usa ka babaye nga ginganlan si Marta nga midawat kaniya sa iyang balay. Buot niya nga ipasiguro nga ang tanan maatiman. Ilabi na tungod kay si Hesus anaa sa iyang balay. Sa pagkatinuod kinahanglan niya nga mohimo og mga pagpangandam. Kita gisultihan nga siya nagkalibog-libog mahitungod sa daghan kaayong pag-alagad. Nga sa orihinal nga Griego nga pinulungan mao ang diakonia. Unsaon man paglihok sa usa ka simbahan kun walay mga diakono ug mga diakonisa. Sila nagpadayon sa tanang butang nga naglihok. Ang isyu dili gayud ang pag-alagad. Gipunting ni Hesus nga ang problema ni Marta mao nga siya nabalaka ug nasamok mahitungod sa mga butang nga kinahanglan niya nga buhaton. Sa kasukwahi, kanunay natong makita si Maria nga naglingkod lamang sa tiilan ni Hesus ug naminaw sa iyang tingog. Kon magatubang og mga hagit, kadaghanan kanato moadto sa usa ka pamaagi sa pagsulbad sa problema. Gisulayan nato ang pagsabot sa mga butang ug mugahin og igok nga kusog sa pagbansay-bansay sa posible nga mga sitwasyon ug sa pagpangita og mga solusyon. Si Hesus nagdapit kanato sa paghinumdom nga kita iyang mga anak. Buot niya nga makakaton kita sa pagtutok kon kinsa siya ug sa pag-adto kaniya isip atong unang tinubdan nga nagpahulay sa iyang kaayo, sa iyang gugma ug sa iyang katakos sa pagtagana alang kanato. Gitanyag ni Hesus ang tambal sa kabalaka. Daghan nga mga butang tingali importante, apan usa lamang ang kinahanglanon, siya, ang iyang presensya. Samtang kita magtutok kaniya sa iyang gugma, sa iyang katagbawan, sa iyang kalinaw, sa iyang gahom, sa iyang grasya, ang tanan mahulog sa angay nga dako.